Unsa magyuya anaa sa mga sagol sa binignit sa carbon nga karon pa lang gipangandama naman sa kagamahanan human hinganli ang dakbayan og binignit capital. Sayra nato pinagi ning maong report. Gabi, landang, saging, pilit, kamay, nangka og nagkalain-laing kulor sa sago nga gidisplay karon sa merkado sa carbon. Kini ang igsa sagol sa binignit nga mao'y paborito matag Biyernes Santo. Karon pa lang, may pipila na ka mga taong namalit ng daan. Sa'yo man ka nagumpra o mga sago? Ay, pagandam lang, sir. Oo, yan. Lugar sa karon, sir. Samtang layo pang kuan, Semana Santa, kaon na tadaan kay kung sa Semana Santa, mahal bisin pag last year ba? Mo sa katuig na ang nakalabay human mahitabo to ang controversial nga benignite incident. Dinhi gyapon nga dala na diri sa Carbon Public Market. Apan nga karon gipaniguro na sa Cebu City Government ug sa atong kapulisan nga di na to mahitabo ang naasoing insidente. Nabda na mo si Vina nga nagluto og sago sa iyang tindahan. Nakahinumdum pa siya sa pagdagsa sa mga tao sa carbon aron mamalit og sago sa binignit sa nakalabayng tuig. Lakip ang ilang tindahan sa napasirad-an sulod sa tulo ka adlaw tungod sa nahitabo. Dito na itabo, nasuspenso man gani mi diri sir. Nasuspenso mi. Nasuspinso mo pilang kabuhan. Di, tulo ra ka adlaw. Tulo ka adlaw tungod atong Katong social distancing. Nagidakop gid ang among landang. Kay nadamay mi sa mga uban diha nga nag-overpricing. Nagtuo sila kami man nag-overpricing, mag-overpricing sa among presyo. gitumbok sa uban nga ang nahitabo mao'y nakapaboro sa kaso sa COVID sa dakbayan sa Sugbo. Karon ang mga vendor maunay mamadlong sa magpunsisok ng mga mamalitay aron dili na masubli pa ang nahitabo. Gipasalig na sa dakbayan sa Sugbo ug sa Cebu City Police Office nga higpitan ang pagpatuman sa health protocol sa Carbon Public Market nga may sagadugukan sa mga mamalitay sa sagol sa Benignit. Laki ang pag-schedule sa mga taong mamalit sulod sa carbon. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.